patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. At home with GMA Regional TV. Good morning sa ato mga kapuso all over Mindanao. Ato isang kumustahon ang ato mga kapuso dinha sa Malita o Don Marcelino sa Davao Occidental Province. Good morning, Sai! Maayong buntag sab Jill o maayong buntag sab sa ato mga kapuso dinha sa Mambahaw o Sagay sa Camiguin Province. Mga kapuso, sa kampanya sa itong gobyerno kontra illegal nga droga, ubay-ubay na sab ang nibiya na sa maong binuhatan ug karong buntaga atong makauban ang duha ka Mindanawan nga nibiya na sa maong bisyo. Atong sayron ang istorya sa Cagayanon nga si Edwin Sugian. Samtang say usa sab kadabawenyo nga nalambigit sa maong binuhatan kani adto ang nagbag-o na ug karon nakatrabaho na sab sa opisina sa gobyerno. Dungan atong sayron ang istorya ni Romeo Tolentino. Samtang makauban ni Attorney Resi Sabestok ang kapuso actress Ashley Ortega. Una na ito makahinabi ang ato mga bisita karong buntaga. Nasayod ba kakapuso nga gawas nga ilado ang Davao City sa King of Fruits nga mao ang durian? Giilasab kini tungod sa daghang produksyon sa kakao? Ning baguhay lang, giila sa Department of Agriculture ang Davao City isip kakao capital of the Philippines. Sa datos sa Philippine Statistics Authority, sukad tuig 2015 hangtod tuig 2019, ana sa 80% nga average sa total volume nga na-produce sa tibuok nasod nagikan sa Davao Region og 38% niini gikan sa Davao City. Mga kapuso na involvement kani adto sa paggamit og illegal nga droga apan nakaya sa usa ka Cagayanon nga magbag-o ang iyang kinabuhi layo sa mong illegal nga binuhatan ug karong buntaga gitagaan kita niya og higayon nga ma-share ang iyang istorya aniya si Edwin Sugian. Sir Edwin, maayong buntag og dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, sir? Maayong buntag. Sir, unsa kang idara nagsugod nga na-involve sa paggamit og illegal nga droga o unsa o kinsa ang nag-impluwensya nimo niini? Sa paggamit sa 15 years old, nagamit na ko ang illegal nga droga tama sa mga marijuana. O kinitambal nga pidol. Sa yun, kiniatong akong mga barkada o sasab ko na biktima nila muna akong nakasuloy nga nga bisyo. Sa ako lang kabubuton, ning pagkuan lagi ning bisyo nga ibog-ibog lang yun. Tapos diretso na dai tuloy-tuloy na gyud ay di na gyud mabiyaan. Unsa experience, sir, during nagagamit ka ani og unsa po yung mga side effects, sir, nga imong nakita, sir? Labi sa poton gyud ka o sasab ka nang di ka magkagamit. Mangita iyag discarding nga kagamit ka nang bisyo. Kay kinilagi yung natandog na atong mga kalawasan sama nang tambal nga pidol. Tama gyud kayo. Grabe gyud. Di masabtan. Ngilad gyud tanahon sa lain tao nga wala nagbisyo. Og sa ako, okay na to sa ako. Pero kay nagamit man sa uban, ngilad gyud kayo tanahon. Pila ka katuig, sir, nga na-appeal aning maong illegal nga binuhatan o gitago po ba ni mo ni nga bisyo nga to sa imong pamilya? Oh, sa pumiro, ako yun ay siyang itago. Tapos sa kadugayon na mag-ipanahon nga muna yung ingon nga aso ni makumkum, nasapnan ginoon ko sa konsawa. Muna, nakamaton sa kuhuk, hinahinay nga pagbisyo. Okay. Na namay tayo, ulit tao lagi. Nga na niya. Mga 15 years na, ginamita na ko ng
isyu. Unsang nagtulak sa imo sir nga magbag-o og biyaan ang illegal nga droga? Una sa tanan kining presidente nato si Digong Duterte na naay iyang yang yata nga magbag-o ang tao sama aning tukhang og naay pa naay kon sa barangay kining CBRP dito rin ko nga ako gisang gi sulayan og sulod na magbag-og ko nya bahin din sa mga isgot sa mga basa sa mga Bible ana mo gina akong gisulod sa ulo na para gid ko magbag-o. Para pud sa imong pamilya siguro sir, isa pud na sa rason nganong gusto ka magbag-o sir. Usa gina siya kay bisud kayo sa nagbisyo baka o ganang kwan atong pamilya luoy. Wala na, di na ka masaligan sa imong pamilya tungod na lang gisudlan nga bisyo. Sir, unsa ba kalisod dihang nibiya na ka sa droga? Na pa ba yung mga instances nga mangita gyapon ka o gagiunsa nimo na nakaya nimo nga magbag-o gyud og biyaan kini nga illegal nga binuhatan? Naa man ang kwante sa ako lang yun. Lugot na yun ko nga pagundang. Kay mismo antud karong gali, napagalaya nga akong mga rosaryohan ikan sa pagundang. Dagoy, salamat. Manang iyon ako nga na kuha na gyud ako ang ambisyon nga maundang yun ako ang aking mga bisyon nga binuang tama ng duga. Pero nayag na nga akong kaugmaon. Karon sir nga nagatrabaho na kaisip usa ka barangay tanod usa ka barangay dinhi sa syudad. Matawag ba nimo nga calling na sabni aron magbantay nga mahilayo sa bisyo ang mga kabataan o dili sama ang ilang ma-experience sa imong mga naagian kani adto? Nakadungog yun mo sa ako kaya mga kabatanunan ako niyagi ko kon ayaw gid taon mo pag luluan ang druga sama nako karon may puruhan pa gyud ay na magbag-o ko. Karon sir nga nagbag-o na ka, unsa imong masulti sa pamaagi sa imong kinabuhi karon nga layo na ka sa bisyo? Dako gid kay salamat di na ako makuan tungod sa akong kalipay. Nguningon ako nga natagaan ko og isa ka pulong sa Dios nga iyagi kong itagaan og chance nga magbag-o. Lastly sir, imong mensahe sir sa mga susama nimo sir nga nalulong sa illegal nga binuhatan, illegal nga droga o katong sa mga individual sir nga buot pod nga muundang ani nga bisuha sir. Imong mensahe nga to kanila. Nauntunta kinsa tong naka naminaw og nakadog ini akong mga istorya atong naggamit pa sa bisyo paliyog na lang ko na taon na naon yun ninyo utok raan yung gubaon ugang yung pamilya loo yun kay mo. Dagan kayong salamat Sir Edwin sa pag-share sa imong istorya o paghatag o inspirasyon ngadto sa tumaka kapusong Mindanawan. Amping permi sir. Salamat sir. Mga kapuso, tutok lang mo. Kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, best talk time na kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Thank you very much, RJ. Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Best Talk. Karong buntaga atong makauban ang usa sa mga most promising actresses sa Kapuso Network, kapusang Ashley Ortega. Good morning, Ashley, and welcome sa At Home GMA Regional TV. Kumusta ka na? Hello po, maayong buntag po sa iyo at sa inyong lahat. Ito, okay naman po. I'm safe, I'm healthy, I'm good with my family. So far, sanay na po ako dito sa quarantine life. Ayan nga. And speaking of quarantine life, naging productive naman ba? Tsaka meaningful yung life at home mo? Oh, syempre naman. Well, nung mga first few weeks ng lockdown, it was hard for me kasi talaga I'm always out and about. Hindi talaga ako sanay sa bahay lang.
Pero syempre, it's better to stay at home because of the pandemic. So as much as possible, I try to be productive and may mga ginagawa akong mga bagay na hindi ko nagawa dati dito sa bahay. Ano kaya yon? Kaya kasi baka meron ka mga ma-share ngayon ng mga quarantine habits na pwede mo namang ma-suggest sa mga nanonood sa atin ngayong umaga. Well, what I do now is I always work out kasi I go to the gym a lot. Pero since sarado naman ang mga gym ngayon and it's very dangerous to go there. Sa bahay ako nag-workout. So bumili ako ng yoga mat and some equipments. So I work out every day. Wow! Kung hindi work out, nagzo-zumba lang ako. Basta nagpapakapawis lang ako every day. Kasi I also eat every day. What? I eat a lot. Yes, oo. Like I also learned how to make some new dishes. Lalo na yung kakanin. Kasi... diba? I want to be productive and then I get to learn to get to cook new food like mga pasta, ganun, mga dessert, baking. Kaya nga sabi ko, I was on my mind ba, parang mahilig ako kumain pero bakit super fit at super sexy pa rin, diba? Yun na, I have to stay fit rin. Hindi naman parikit na sa bahay lang tayo at walang nakakita, walang work. You have to, diba? You have to gain weight. You have to take care of your body talaga. Lalo na ngayon, kailangan strong din yung immune system mo kasi... diba? Ang daming nagkakasakit. Nag-gardening na rin kami. So, wow. Maraming mga gulay dito. May mga lettuce, may mga kangkong, may mga tomato, mga thyme, basil. So, ayan, as much as possible, si mommy kasi laging may gulay yung ulam namin sa house. Galing. Ikaw ba din ang nagpa-plant ng mga gulay na yan? You help your mom as well? Si mommy talaga yung nagpa-plant. Ako yung nag-help. Mostly ang inaasikas ko kasi yung mga flowers. Wow. Si mommy sa mga fruits and sa mga vegetables. Ako sa flowers. At saka nabalitaan din pala namin, Ash, na parang sometime on April ba, nung nag-lockdown, nag-quarantine, namigay ka daw ng mga ready-to-eat naman or home-cooked meals sa mga homeless people. How was that experience for you? At saka ano yung naging impact naman ng experience na yun para sa'yo? Well, it started off like ano lang muna, like me and my family parang cooked meals to give it to the homeless para makatulong kasi syempre sobrang hirap ng buhay. Like I'm still lucky I have food on the table every day, samantalang yung mga tao dyan talaga sa street talagang grabe, as in sobrang ang dami kong realizations in life. When I did a relief operation with me and my friends, talagang sobrang gutom na gutom yung mga tao. At saka, di ba, kahit yung ayuda na yun, natutuwa na sila. Samantalang tayo, nasa bahay, stress na tayo kasi bored tayo, wala tayong mapuntahan. Eh, pero sila, sa ganung bagay lang, sobrang saya na nila. So, it was heartwarming, heart-touching. I was able to help. And so far, after nun, it felt so good na nakatulong kami sa maraming tao. Even sa mga frontliners, tumulong din kami. Namigay kami ng PPEs, ng mga cooked food, pang lunch nila. Thank you for giving us the much needed inspiration at sana tularan ka ng maraming kabataan naman like you. Thank you very much. Maraming salamat, Ash, and we wish you more success and keep inspiring more people. Thank you very much. Thank you so much po. Ingat po kayong lahat. Bye! And that was Kapusong Ashti, or teka, mas naganaputag na hibalan kay Kapusong Ashti kung paunsa niya gihimong productive o meaningful ang iyahang quarantine life. Busa, tutok lang mga kapuso, kayo mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, dunga na tong siren kung paunsa nagbag-o sa iyang kinabuhi ang Dabawenyong si Romeo Tolentino gikan sa iyang bisyo ug kalambigitan kaniadto sa ilegal nga droga. Sir Romeo, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Ayo man, nakamove on na. Maayong buntag, sir. Sir, unang-una, unsa ka panghitabo sa imong kinabuhi nga maoy nagtulak sa imo sa paggamit og ilegal nga droga kaniadto? Sa kapait siya, sa kapait sa kinabuhi siya tungod sa kawadon. Gamit ko na kay kinanglan ako ang kwarta o kinakoy matag sa akong mga anak kung sa ilang pangayoon. O kining mawala sa nagkakapoy. Kay mo basko man ang lawasan na kay ginahan kasi lihok. Ginahan ka mong itag sa baho, ano ba? Awal ang imong katapoy. Ang nakakuha ko ng isang mga barkada, ramansan, mga amigo. Tingnan nyo ko ba nga, asa sila banda, asa kining anong lipay niya sila, sige, kinasigat ang kwarta, ana. O ito nga, gidani ko nila, gipagamit ko nila. O man, nakakuha na, nabati na ko nga,
nasa check ining kalamisan sa lawas gani kay ubas ko yung lawas kana magkuman di kakapuyon. Sir, atong panahuna, nasayod ba ka nga illegal ang imuhang ginabuhat? Oh, kabalo ko nga illegal siya pero tungod lagi sa kining wakoy lain nga mga padungnan. O na nga, nabuhat lang po nga ang angay, maliliangay buhaton. Ginad pa kong mga 19 padong hantod sa kasumpagatakom na po. Hanto ko nagsugod o pahiliga sa paggamit, pagbaligi o droga. Huwag po magamit sa una. Pero nabot ng time na panahon nga nagamit ako ito mo sa kailangan na po kusok, kumbaga kay magagamit mong huga, makawala mong huga sa kahago, kakapoy, ang lawas, binahan ka si Lihok ba. Mauna siya nga, naitabo sa kuha nga kung tungkol sa na dako ang kwarta nga makuha na ako. Dali lang kwarta ba? Sir, unsa kang tuiga na himong person deprived of liberty o doon na ba kayo nabating pagmahay dihang nadakpan ka? Katong nga piso ko 2017, January 29. Dako kayo kung pagmahay ato eh. Kay... Pero kabalo na po ngayon nga ito may tabo sa kuha. Pero napasalamat ko nga itakop lang ko o kini kay tungo sila pagdakop na nabago ko tungod kadto sa jail nga daghan ko nakatunan ngadto nga dili dela lim og dili angay usik-usigan ang kinabuhi. Paunsa ba ka sir nakagawas sa jail facility? Napasalamat sa ko sa atong presidente nga si Rodrigo Duterte kay tungod sa iyang mga naghatag na programa na pagining mo na abil ko og Mayor Indesara, pasalamat ko sa ilaha kay tungod sa ilang maayo nga programa diri sa Davao o sa tibuok sa Pilipinas na ang tao nagi kabaguhan o sama sa mga PDL nga matagan ang pagtrabaho sa makanako nakatrabaho nako sa gobyerno pangarap gina ko ni makatrabaho sa gobyerno o punta nga ang uban nga makagawas manggaling sa uban sa gikan sa pisuan matagaan og makuan kay mao lang yun na ang angay nga para malikay sa illegal nga droga nga kanang binuhatan nila sa una kay sir nga para ang ilang focus sir nato na sa trabaho dili na sa droga. Base sa imong experience, lisod ba sir ang pagbiya sa maong bisyo og paunsa nimo ni nakayanan nga magbag-o? Sa akong sa experience, lisod ang pagbag-o kay usay man gud ginapangita na sa akong lawas hantod karon. Pero ang ako nilang ginahuna-huna mao ang Ginoo nga ug ang akong mga anak nga ang kining duga nga akong nakuan sa una way kapuslanan way kapainan nga kuan way ni champion ani busa nga nagtarong lang ko sa mong kinabuhi kay kining ang kining magong duga mo ng virus na sigila kining nagapaduol si Muha ba. Mas nagalikay ka ang nagagadan niya si Muha pero sangaan sa Ginoo parang nakalikay naman yun ko. Unsa ba nga panghitabo sa imong kinabuhi nga nahimo ni mong turning point nga nakapag-desisyon yun ka nga mubiya na sa pagdula og illegal nga droga? Mubiya ko kay tungod kining ang kinimagong droga way kapuslanan kung di makadaot lang kini sa kinabuhi o isa pa makadaot sa pamilya sa mga amigo, sa mga igsuon nimo, sa mga gihigugma. O na nga, nag-decide ko nga magbag-o na kay para sa akong mga anak, kay pahambok sila ha, nga ang ilang amahan, bisan nga niagi na pagka-PTL, nagya po'y kabaguhan. Sir, along the way, unsa o kinsa ang nakatabang sa imuha nga dili na gayod ka mubalik sa moong bisyo? Ang number one yun, sir, ang Ginoo. Ug ang ikaduha mo si Sir Jinky Mamoko nga isa ka wardi ni sa Sir nga na isa ka pastor nga nagdani sa kuha nga magasimba. Isa una Sir di ko nagasimba pero tungod sa iyahan nagasimba gidayi ko niya kay kulang ko og kining spiritual na pagsalig. Ako na nga nadani jud ko niya maayo siya ang akong master. Siya ang akong boss, siya ang akong friend, siya ang akong ikaduhang papa, diri sa akong pagbago. Mao gyud na siya isa yun siya sa nga dahilan nga ang akong pagbago
tungod sa iyaha. Sir, unsa ang mga leksyon nga imong natun-an sa imuhang mga kaagi? Ang akong masulti, sa mga katong nagamit sa mga nagamit sa karon o kanang gamit na ipa, ayaw na ang dami na ninyo kay way kapuslanan nga may makuha ninyo ana. Kay way ni champion na ng droga kung dili kamatayon o pagkapreso o kay pagkaospital. Ang atong tanghunaon, ang atong pamilya, kung sa ikawmaon nga makuha na to, kumugamit na og droga. Alright, dahan kayo salamat Sir Romeo sa pag-share sa imong istorya nga nakahatag gayon og leksyon sa atong mga kapusong Mindanaoan. Salamat. Say human ang pila ka tuig nakaamgo ra gayon si Romeo Tolentino nga walay ayo og makaguba lang sa iyang kaugmaon og sa iyang pamilya ang paggamit og illegal nga droga. Busa pinaagi na sab sa mga tao og nitabang kaniya. Karon, nagsugod na siya sa iyang bag-ong kinabuhi ug nakatrabaho na sab. Samtang Jill, sa 15 katuig nga nalambigit sa ilegal nga droga si Edwin Sugian, wala gayoy imposible sanglit na kaya niya nga magbag-o alang sab sa iyang pamilya, inubana na sab sa iyang hugot nga pagsalig sa Ginoo. Say samtang karong panahon sa pandemya, wala gayoy nagduha-duha si kapusong Ashley Ortega sa pagtabang sa mga mas nanginahanglan pinaagi sa paghatag ug pagkaon. Ingon man pagsuporta sab sa mga frontliners sa paghatag ug mga PPE kanila. Mga kapuso, hinaot namo nga nakakat-on og na-inspire kamo sa istorya sa tong mga bisita karong buntaga. Susama na lamang sa panultihon ni Benjamin Allard Sainz nga if you can quit for a day, you can quit for a lifetime. Mag-uban-uban na sabta ug mapuhon mga kapuso, alas 8 gyapon sa buntag. Dinhilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot mga kapuso, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si RGL Relator. Buong puso para sa kapuso.